Naanapog ko diri sa kasagingan mga idol. Bukid nga kasagingan. Ano eh, sitwasyon na to tagadlaw. Ni itong everyday kuan daily routine. Maglakaw-lakaw sa kalasangan. Bantay sa kalinaw. Mura tanig mga barangay tanod mga idol baka maglakaw-lakaw sa kadalanan. Pagkuanog na may gubot sa disco pero kinilahi ni nga bantay mga idol ay lakaw nis kabukiran. Tagsara ni nga trabaho no. Magsuroy-suroy ra ka sa bukid. Asa man ni dapita mga idol be sa nakatuod diha nga kuan asa man ni nga area. Very critical area to mga idol.